Pat, pagani taob. Gulo nito mga bata eh. Sabil! Mabali! Ay. Tingnan mo ang ano mo. Tigra ka lang. Day panlod ya. Bakit? Nagaw. Ang iso. Asa na yung ano ko dati, yung malaki? Sa bahay, malaki itong mas bakon mas ba. Tugidani pa. Magaling mo. May rulong yun. May rulong. Ayun sila. Ginagamit niya yung pala eh. Meron. Maguna na ka kuya? Tawag pa mo kuya? Umuwi na siya, maguna na. Kaya yan dalawa. Oh, kaya. Kaya kuno na duha. Tulo, upat, lima. Kaya. Oh, diara oh. Kahit ka ito, kahit ka. Gaya anti, makauday na anti. Ano naman mapakain to? Kain yan, Kol. Di ko na siya. Lodon. Lodon siya. Sa, o, pagkuwara. Diyan mo na. Mama, tambal. Ito na. Ati mo. Hati nga dito, hati ngayon. Hati nga dito, Dave. Kuya, pauban na kuya. Siya ba? Sakay ko na siya. Ayaw mo. Ayaw Ulan na din na. na. Ulan. Ayaw makababa. Diyan ito na. Lalim na. Malalim. Diri sa kuno kasi. Diri kuno sa kagamo sa kay siya. Wala daw, pasakya sa daw kuya. Ayaw niya kuno maligo. Magbasa. Ganahin mo maligo. Nakay, di ko na siya magbasa. Ano Kol? Lutaw Kol. Lutaw. Dito kapot na kuan dito. Kamay eh. Okay.